Magbalay ko guys, ato sa kasino guys. Balay lagi na sa una guys. Balay, balay. Balay, balay. Balay, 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 balay. Atras na guys, kaya dagko kayo sa karan. Ano ka na isa kaya nga sa kaya nga nakabalas mo? Bismil. Ha? Bismil. Transition guys, 20. Manggal. Bangin na bangin. Yang ibu apa? Napukor guys, napukor. Ulit na sa may guys. Ibu ni kamay payag na ko ito guys. Anjing. Kulbay glibor sila no? Danting, dantoy. Hapala na dan, pakyawar na. Ihap kay Kaya mga bildo, hindi tapos sa basuran. Oh, bukon. ay kanang mga gahi-gahi, may palubong mo dia. Yan ang mga kahoy. Malin magin lata pa. Bisa kasa paingon halahingo to. Kami sa area ni Silen, nagtuwad-tuwad na si Silen. Nag-layout nami. Oo. Luto na sa guys.
Ayo, buwak ka doon.